Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Nang luspad ka man? Ha? Ma'am, niyan na ta. Oh, niyanda dito sa klinika ni Dr. Ramos. Di ana kita love. Mahiling ka na gyud sa imong doktor. Ha? Lili, niyanda gyud ta. Unsa ka man? May gibati ka? Ay, kuan, misaka akong kabuhi, mami. Uy. Aha? Mo ba love? Oh, kun mao na love. Mabdos gid ka. Kay ingon man ana ang mabdos love, di ba mami? Di ba? Kabuhion man sab. Oo, maog yun. Ay, dali. Mga naog na ta. Aron mauna kag atiman sa imong doktor. Ay, ayaw na, mami. Kasukaon ko. Na, mabdos na gyud ka love. Mabdos na gyud ka. Kay kasukaon man ka. Ay, love, ubanis ako sa CRB. Aw, adton lang ta sa clinic sa imong doktor kay may CR man gyud dito. Dili ko Ha? dito. Sa CR lang sa doktor. Dili, gusto ko sa gawas ka CR. Aw, uy, Si Arnel, hala, sundato ni mo asawa. Oy, uban nito CR. Buisit ay, sungkon ko. Samni na ako. Kalain na nga sa pamatis ginawaan, oy. uy. Love. Ini love. Unsa man ka? Yay! Sobre na ka, naglain ba akong gibati din eh. Kasukaon ba ako? Unsa man ka? Tinuod yung mabdos ka? Ha? Mabdos ka? Arnel, sa kadiha? Ayaw yung pagbinuang ha. Kay asawa biyat ka. Di mahimo nga mamabdos ka sa lain, kasabot ka. Si Mangsang sabawan ni ay. Susa mo. Kisa pinikingon ni mo madtos ko. Oh, Hoy, naglain akong kabuhi. Kaya wako kahibaw ko nun saan ako pagsulti ang doktor. Nga dili ko niya hilngon. Kay virgin pa ko. Siga man naman tanin mo diha. Ninumdum ako sa buhaton sa mga doktor kung buhiling silang mga mabdos. Posibleng ila kong... Hindi na mahimo, Arnel. Virgin pa taong ko. Tabangi taong ko. Saan ni na ako? Nga di ko mahiling ang doktor. mo giniresulta ko mamakak ta. Unya ang atong bakak, ato pag yung hapinan ug laing bakak. Oh, ha? Nya maglison na gyud ta ni paglingkawas. Ay, nalago kong basulagod. Sigbalik basula. na, uy. Di ba na ko, niyang ko na ko sayop ko. Unya, nahinayak naman ko, be. Ako naman nasultihan sa mama ni mo. Sige na, tabangin na lang ko karon. Saan ni na ako? Taypa. Kadiyot lang. Saligay! Tukan ti kag maayo eh. Matutukan man ko ni mo. Mawa ni kabuhi kung tutukan ko ni mo. Puyo ha, hilom sa ha. Galibog ko. Unsa man gyud? Tinuod gyud, ha? Unsa? Nga virgin pa ka? Naong ay. No. Tao no. Di tao mahimong hilon ko. Og doktor kay virgin ko. Sure ka? Uy, ngano ko taon? 100%? Tanaw na ka mangutana ka. Bastos kay ka. Nagyubo ka na. Di ko makatuo, sure gyud ka? Virgin pa ka? Sa magtamparason di ka. Mutuo ka. Mutuo na ko. Ano pa yung mga diya? Balbugal man ka. Asa ba ka di ka mutuo? Mituo na! Nalingaw lang ko si mong kabuang ba? Okay. Pamati. Morning buhato na to. Saman. Pagdugay di CR. Atong palabason nga nag-LBM ka. Unsa? Palabasan niya nag-LBM ko? Unya, unsaon na lang, be? Kung dadon ko ni mama ni mas doktor. Ikaw ba? Paminaw na ako ha? Minaw bitaw ko. Ay rason diha. Kung mag-LBM ka, di pa ka mahiling sa doktor. Og ingna na lang nga gitunghaan ka. Ikaduha na nini mo pamaka ka. Og katapusan na ni. Di na ko musugot nga ilaron pa ni mo sumama anang imong mabdos. Sige na, suday to CR. Og ayaw pagawas. Kung di kumbalik. Paminaw, luwason ta ka ining higayon. Pero katapusan na ni. Ilaron pa gani mo kusab si mama nga mabdos kunuhay ka. Tinud-on na gyud na ako ang pagpamabdos nimo. Sa musugot ka og sa di. Ma?
Oh, hay naman si Lily. Ay, naglain tiyan na to ma. Ha? Pero ako nang gipainom og tambal para LBM. LBM? Hmm. Uy, kakalit god. Ay dili ma, naglain na magudek daan ang iyang tiyan ganina. Mo to nga kami na lang ang mamalig sa doktor ma. Ha? Ay, pastilan. Ingna na lang doktor ma nga manawag na lang mi kung magpakonsulta mi niya si Lily. Ay, nahala. Ala, sige. Atiman na lang asawa mo. Tawagan na lang na ako si Doktora Ramos. Okay. Ni anak ko sa ospital nga imong giingon. Nga na-admitan ni ining Sir James. Nasya sa room 305, Mamimon. Bilipag ginako nimo uy. Kompleto ka gyud ka ayos detalye kon ikaw ni mulihok. Nahibaw ka gyud sa imong buhaton. Oo, ako guning trabaho, ma'am. Okay. Ni anak ko. Musakan ako sa ospital. Lili? Mami? Kumusta na pamati mo si Muntian? Okay naman, Mami. Kalita ko sa mong LBE, miss. Usa may imo nakaon. Ambot ba, Bilyo? Kuan, kalit man lang ni. Oh. Ipahuay na na, love. Palitan ta lang kag prutas para masudlan ang tiyan nimo. O sagoy prutas. Puspas, oy, may palitan del. Oh. Usa ka ba? Di makaayo na prutas, labi nag-aslom sa mga nag-LBM. Sige ma. Ako siyang palutuan og puspas ni Manang. Ay, salamat. Nga, nagagawa sa ko sa bahay. Naitelepono. Niya ng tindahan sa unahan. Kinahanglan makapanawag ko sa ilang Arnel. Kinahanglan magkasulti kami si Arnel. Lo! Lo, nga nung may apas magkalako. Gigi! Ay, sige, nabalik. Ug, nasuko nga manlakaw ka. Ay, wala ka nga. Ano di ako sabay, ha? Iyay. Dipatid ko mo. Ay, sige! Uy, nagkakumpulak! Gigi, ayaw lang. Ba't sa kabuhin ko? Ay, pakilabot ko. Gigi! Ikaw ni kayo nga supakiran ni Bayan, ha? Ay, ako na. Supakiran na sa gusto. Ikaw yun. Ay, Gigi! Naara ang room 305. Naana diha ang customer ni Lily. Lily. Nagtuo ka tingali nga wa na lang yung ko'y laing mahimo batok ni mo unsa. Pwes, nasayop ka. Kay buhaton ako ang tanang imposible para mawa ka sa kong dan. Hello? Oy, mayo adlaw diya, ma'am. Mao ni room ni Sir James? Ay, oo, ma'am. Wala na pa sa CR, ma'am. Ah, okay. Um, hello, Sir James? Yan na yung puspas. Doon mo lang to. Salamat ha. Kaseryoso gud mo na. Abi na ako mabuking na ko ganina. Salamat ang kitabangan ko nimo ha. Sa sunod, ayaw na gid atika nga kuinan. Labi na gid og apo ang iyang isgutan. Nagbasol bitaw ko gamay. Nganong gamay raman? Angang. Napasalamat masab ko. Kawa na gid makapugong nato si Yvonne sa to pagpamauli. Tungod sa kong gisulti nga murag mabdus ko. Nya. Saom na nimo ang mga gamit sa bata nga ipahipos ni mama nimo. Aw. Ako na ipasulob sa kong anak. Hoy. Ayaw ginagamita kung dili akong anak ang musulubana. Grabe ka naman musulti. Ang tutok mga anak ko. Hilis ko ha. Ay, Yung ka? paitay.
Ayaw na pagduol na ko, be. Ano to siya, uy? Ako naman yung isugoon nga dili magpaduol niya. Sir Arnel, may problema ka, sir? Wa man. Kuan lang. Na problema ka nga, wa pa mo'y anak si Miss Lily unsa? Ha? Ay, Gamay. telepono, sir. Ako lang ito magbilyo. Hello? Nadumduman na nako ang kabit sa imong asawa. Oh, Yvonne? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!